ato ning tubagon siguro po na kahisgot sila kana bang kini bang pagkaulo ni Kristo sa iglesia ila po ning gitandog na pod kay si Kristo maoy ulo sa iglesia nya ngano man kuno kitang katoliko nga atong gitudlo nga ulo ang Santo Papa man so dili mao kuno atong gitudlo unsa may atong ikatubag ana wala nila masabti pag-ayo ba og unsa ning simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo. Ato sigurong i-review sa kung unsay background anang iglesia no. Kining iglesia nga gitukod ni Kristo mao ni ang katumanan sa gingharian nga gipanagna sa daan pagani nga katong gingharian ba ni David nga napukan no sa Amos 9:11 nga katong gingharian ni David nga napukan i-restore o i-raise to no yung itukuron pag-usap unya ang kung modagan tas Daniel 2:44 ang Dios gud may mangunay anig tukod nga sa atong nasabtan diri sa bag-ong tugon mao man gyud ang iglesia ang gitukod ni Kristo nga gisaaran nga dili magkuba so kining gingharian ni Kristo o simbahan nga gitukod ni Kristo tan-aw nato og kay mao man ni katumanan no ato dayong tan-awon og unsay hitsura o unsay structure anang kanang gingharian no ang gingharian ni David sa ilang panahon na ay hari parehas niya day naapoy kanang gitawag attorney og prime minister king day na ay prime minister ang prime minister ang simbolo nga kana nga authority kana nga office kana nga katungdanan ang simbolo ana gitugyanan og Yahweh no na ilan nang mabasa o ato nang mabasa sa Isaiah 22:20 hangtod 23 example ana nga doon natoy nakapuli nga hari sa trono ni David nga kato si King Hezekiah kung wa ko malimot dayon ang prime minister niya sa iyang panahon kato si Shebna no gitugyanan og Yahweh unya kay wicked man tong dautan ba nga pagka-leader o prime minister si Shebna giilisdan siya gipalagpot giilisdan siya ni Eliakim so si King Hezekiah nga naay prime minister nga si Shebna gipalagpot to giilisan ni Eliakim ang Yahweh kuno kuhaon na ang authority gikan ni Shebna itugyanan ni Eliakim so kanang gitugyanan si Yahweh so bali ang hari kung mayong kag hari naagyo na siya prime minister sinaligan mo na siya mo represent sa hari gani kumbaga sa atong kuan attorney kining local government nato attorney ang mayor dunay vice mayor ang vice mayor mo na mo represent kung wala ang present sa mayor so ingon na si Kristo pa di kay baluan na no si Kristo gyud ang ulo sa iglesia pero kinahanglan mag-elect siya ulo nga mo represent niya og tuan na siya sa langit og mao na si Pedro iyang gipili o intag maklaro na nila attorney nya klaro man na attorney diri sa Biblia katugaling paliabot na ang pagkayab ni Kristo sa langit attorney sa Juan 21:15 hangtod 17 nga kanang pagdumala sa iglesia pagpakaon sa iglesia pagpangulo sa iglesia trabaho na ni Kristo nya anong yaman ang gitugyan nga ni Pedro so kung ato nang sabton tungod lagi na kay ang katawhan o karniruhan ni Kristo diri sa yuta naa man gyud one shepherd no sa Juan 10:16 ang one shepherd o pangulo nga gipasabot si Kristo no makita gyud pero kay dili man magsigi ang iyang pagkamakita nga pangulo so common sense magpili gyud sa tawo nga makita kung mutuan na sa langit so nagkataon nga si Pedro iyang gipili so bali ang atong Santo Papa ang iyang pagkapangulo representative lang representative lang si Kristo gyud mo'y primary girepresentahan nya klaro lagi na no Juan 21:15 hangtod 17 no sa before pagali ana no sa Juan katong pag-announce ni Kristo nga magtukod sa iglesia iyan namang giingnan si Pedro ana gyud no sa Mateo 16:19 no 18 nag-ingon siya nga sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia Pedro o gihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit ang imong idili diri syuta idili sa langit ang imong itugot so kanang tinugyanan si Yahweh kung mobalik tas gingharian ni David sa ilang panahon kuan lagi na leader lagi na no
O tawgon og amahan, no? Isaias 22:20 hangtod 23. So kinsa may gitugyanan ni Kristo kay siya man ang hari, kinsa may gitugyanan niya si Yahweh, si Pedro. So kung mubalik ta sa panahon sa gingharian ni David, kanang tinugyanan si Yahweh, tawgon mo nag-leader o amahan. So klaro na. So kung ilang supakon ang pagka-leader ni Pedro o kanang Santo Papa, so ilang giguba ang structure gyud sa gingharian ni Kristo diri sa yuta, attorney.